Gireklamo ang usa ka barangay tanod sa Cagayan de Oro City human gingong nang lugos sa kaugalingong anak niini nga dunay diferensya sa pangisip. Sayro nato ang detalye sa live report ni Clyde Macascas. Clyde. Sakto ka na sarano usa matud pa ka barangay tanod among sospek nga gipasanginlan sa iyang mismong anak nga gilugos ang kaugalingong anak niini. Gipriso si alias Boyet nga usa ka barangay tanod sa usa ka barangay dinhi sa Cagayan de Oro City. Human gisumbong siya sa iya mismong anak nga babayi nga gilugos matud pa niini ang iyang manghud nga dunay diferensya sa pangisip. Apan todo limod ang dinakpan sa pasangil sa iyang anak. Mahal gina ko ang anak, sir. Dili ko makaya na, sir. Agwa-agwa ba? Na nagandagan. Ako lang yawiran yang dari tong kugo. Sumala pa naghimu-himo lang kini og storya human sila mag-away ug iya kining nakasab-an. Nagpuyo ang iyang uyab dara sa balay. Diya siya nagkuan, naglibin sila. Nasuko ko sa kuan. Uyab sa bata kay ikan ko sa barangay nag-duty. Mo may naabtan ako pag uli na ako sa balay, gipalo siya, gibira yang buhok. Nasuko ko sa iyang uyab. Dayon akong ipalayas. Nasuko akong bata. Sa datos sa WCPD sa Kukpo, dili na bag-o nga suspect mismo sa pagpanglugos ang mga kabanay sa biktima. Apan sa ilang datos, nag-unang gapamiktima sa pagpanglugos mao ang mga tricycle driver nga sagad sa ilang ginabiktima, ilar usab pasahero. Ang mga suspect is kanang stranger. Bali dili wala gyud relation sa ilaha. Dili kaila. Gikaalarma sa mga otoridad ang padayong pagsaka sa numero sa kasong rape sa syudad. Sa nakalabay nga tuig sukad January to September, 48 lamang kakaso ang natala apan alang karon nga tuig susamang period. Miabot na kini sa 68 kakaso. Sagad matud pa sa mga biktima, mga minor de edad, butang nga mas gikaalarma sa mga otoridad. Easy access sa internet cafe sa mga kabataan. Dayon kana pong inom-inom. Mo na siya isa sa mga rason nga nakita nato nga nakataas sa krimen. Nanawagan ang kapulisan sa mga nabiktima sa rape nga musumbong gilayon sa ilang buhatan aron makasuhan ang mga suspitsado. Nagpahimang nuusab ang kapulisan sa mga ginikanan kansang anak na biktima sa pagpanglugos nga napasagdan kay posible silang apil nga makasuhan. Dugang tambag sa kapulisan, ilhon sa mga ginikanan ang mga barkada sa ilang mga anak aron dili mabiktima sa pagpangabuso. Awhag sa mga otoridad nga dili maulaw o mahadlok nga moduol sa pinakaduol nga police station kanilang mga nakasinati sa pagpangabuso. Sara? Yes, kay gawas sa panawagan nga do sa mga nabiktima sa rape, unsa ang aksyon karon sa kapulisan sa nagkataas nga kaso sa rape sa Cagayan de Oro City? Ilabi na sa kini nga kaso, barangay tanod ang involved nga mauuntay mutabang pagbatok sa krimen. Sakto ka na, Sarano, kanasab ang dugang nga nakaalarma sa mga otoridad. Apan karon ila na matud pang mas palawman ang pagtuki sa mga application aning mga barangay tanod nga gusto mo apply sa pagkatanod no aron sa masayod sila kung kwalipikado ba gayud sa pangisip o wala ba gayud sila nalambigit sa mga illegal nga binuhatan. Sara? So Clyde, kalabot ining mga ginikanan no, doon na ba'y ordinansa ang Cagayan de Oro City nga mubukod sa mga ginikanan nga gingong nagpasagad sa ilang mga anak hinungdan nga mabiktima hinuon kini sa pagpanglugos. Yes, Sara, no, dunay ordinansa ang Cagayan de Oro City nga nagkanayon nga kaning Parental Responsibility Code kon Ordinance number 13195-2017 din posible gayud nga makasuhan ang mga guardian o mga ginikanan nga nagpasagad sa ilang mga anak hinungdan nga mapaadto sila sa kadautan. Sara? Alright, dagang salamat, Clyde Macascas.